Mga klase sa pampublikong tunghaan sa lalawigan Sugbo, kanselado na. Sugod karong adlaw sa memorandum nga gipagawas ni Cebu Governor Gwen Garcia. Iyang gipasabut nga ang desisyon subay sa dili, kasarangan nga nasinating kainit sa panahon karon nga maghatag og kakuyaw sa panglawas sa mga estudyante. Matod ni Garcia nga ang iyang desisyon natukma usab sa desisyon sa mga mayor nga nagsuspenso na sa mga klase. Samtang gipahibaw usab sa Cebu Normal University nga kanselado na ang ilang face-to-face classes. Sugod pa kagahapon adlaw. Sugod kagahapon migamit sa online modality nga mga klase na face-to-face. Samtang suspendido usab ang face-to-face classes sa Bohol Island State University sa unom nila ka mga campuses sa lalawigan nga naglakip sa Luon, Balilihan, Calape, Clarin, Kandihay ug Bilar sugod karong Abril 8. Subay gihapon kini sa grabing kainit sa panahon. Adunay mga kawani mag-work from home sa mga magtutudlo samtang adunay skeletal force alang sa mga kawani sa admin office. Samtang miumol si Bohol Governor Enrico Aristotol Omintado og task force subay sa grabing kainit sa panahon. Gitahasan sa gobernador ang task force nga magmonitor og musuta sa kahimtang sa panahon og mohimo og pagpangandam sa epekto nini. Lakip sa katungdanan sa task force maong pagpahibaw sa mga bulanon sa epekto sa grabing kainit sa panahon.